Nagpadayon ang mga kaayuhan nga tagamtaman sa mga mag-uma sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan program. Dito sa Santo Niño, lungsod sa Tampilisan, duha ka bata napalitan og bisikleta sa ilang ginikanan pinaagi sa Egbo. Ang kinatibukang detalye sayro nato sa report ni Lorvie Cabilin. Migakos ang mga mag-uuma dinhi sa Barangay Santo Niño, Tampilisan sa libreng farm inputs nga gihatag pinaagi sa Igbo program sa Kagamhanang Probinsyal. Dako kaayo ang kalipay sa duha ka bata sa Barangay Santo Niño sa lungsod sa Tampilisan sa Tercero Distrito kay napalitan sila og bag-ong bisikleta sa ilang ginikanan pinaagi sa pag-garden ubos sa Igbo program. Ang maong duha ka bata mao si Joel Bornia ug Prince William Nayanaya, grade 5 o grade 4. Nasayran nga kini isip premyo sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak kinsa nagtabang-tabang diha sa pagtikad nila sa ilang paliyahan sama sa pagkabu ug pagpamisbis sa mga tanom. Sumala ni Barangay Chairman Lorenzo Lozon, kinsa mausab ang tag-iya sa yuta nga ilang gitikad nga misuporta siya sa Igbo program tungod kay iyang nakita nga maayo gayud ang maong programa. Ang akong nakita gud maayo nga programa ni para sa mga panginabuhi sa mga walay kapital kay libre man tatanan sa ato gikan sa probinsya sa ato ang provincial government. So angay gyud nato ibutang sa atong una nga mangutang pa gani ta og mga kapital para sa mag-garden ta nya na ilibre nganong dili ta mo sana magkugi mo participate. So parang nadasig pud ang akong mga tao dire. Matud pod ni Merito Titing Redoble, Assistant Treasurer sa grupo, nga karon nakabalo na sila nga dako di ay ang kita sa pag-garden. Kung ikumpara kaniadto nga sila nagmaisan, dako matud pa ang diferensya sa ilang abot. Sa starting na mo dire nga sweet corn, wala gito kay tingulan man na failure gyud ang amo ang sweet corn. So amo gyung ipanikamutan karon nga makabawi mi nga maka-income mi og insakto. Mao ni nga karon sa kuan kaning ang tanuman namo naka-income gyud insakto, nakahalin mi og 140,000 aning kuan na paliyaha. Nakabayad tong mga bata diri tungod kay sila mo'y amo ang alalay og dali masugo og mo to amo ang kuan ani nang kondisyonan nga ug motabang mo namo diri palitan mo namo og bike og maka-income ta. Mao to nga amo ging gipalitan og daghang salamat. Samtang si Danilo Icaran, presidente sa asosasyon, ang nagpasalamat sa Kagamhanang Probinsyal sa paglugway niini sa Igbo program. Pasalamat sa Igbo program sa kay Ma'am Bilin, kay Gobernador, sa tanan-tanan na kung sa Igbo. Dakong kalipay nako sa akong pagka-presidente na ani naka-income ani tungod sa Igbo. Sa kasamtangan, mukabat na sa 140,000 ang kinatibukan nga halin sa 18 kaaktibong miyembro sa Santo Niño Igbo Farmers Association sa Purok 7 Area Extension. Din kinigikan sa 22 kaharbisan sa ilang 3/4 hektarya nga paliyahan. Kay baluan nga kapin 800 na lang kapunuan sa palya ang nahabili nila nga tanom, gikan sa 1,500 kapunuan tungod kay nabagyuhan sab kini ni Bagyong Odette. Hinuon, nagmabungahon gihapon ang ilang pag-garden, pinaagi na sab sa pagiya sa mga agricultural technician nga sila Judian Harmin ug Ali Torino ug ni community organizer Danilo Villacora, ubos sa superbisyon ni 3rd District Igbo Community Organizer Sean Tormis, kauban ang mga senior technician gikan sa Office of the Provincial Agriculturist. Gikan dinhi sa Purok 7, Barangay Santo Niño, lungsod sa Tampilisan, Lorvie Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulayng kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.